Ang kanang ukol di ay akong isim dili na yes Ginoo. Kay kung musabay ka nila sa harana. Okay na. Di may yes ginuukod ko. Undong. Ano na siya undong? Mataman kadlawan maron. Tuog ng mga bata. Kuan pa. Undong pa kan. Betul. Undong pinangga ni undong. Yalah, cobra. Tiyo. Bless tiyo. Bless tiyo ka. No. Bless ba? Bless. Bless tiyo. Nali. Ano ba no? Nali. Nali. Bless tiyo. Hindi. Tila. Magumumata ka. Hmm. Magumata. Bless tiyo. Hindi okay. Muna mong kuhan din yan. No? Nanon ba kayo Ato na? mga pagsuway na mo. Kuan di sa Ginoo ka. Isuwayan ba? Kisingon. Basta. Ako nang ingon padadala mo muna ka pamiti. Kung na sa baya. Dili kay bawo kung kuya bisag wala pa ko ni Father Darwin. Ang ang problema na mo pagsuway. Kaya nang suway mi sa Ginoo ba. Simba naman sila. Simba Domingo. Ha? Nindot. Simba sa Domingo ba? Nindot man gud nakas Ginoo kay. Walang kaway sila. Wala May pa nang ka nang presidente. salat di pa. Kay kanang nindot nakas Ginoo kay. Walang kaway sila. Lain kayo wala kas Ginoo kay. Kuan Ha? kaya. Domingo Kanang sila. lain kay wala kas Ginoo balayo kayo niya. Nakay problema dili. Mas may gino magaan mong hunahunag ko ba Simba na sila. dughan. Kay wala kas Ginoo. Demonyo mo dominate sa atong nahunagod. Oo, yun. Kinabuhi Kung man. wala kas Ginoo. So sa unag patungin daw PCA puno wala mo ang Magayang po day. nag-isip ko negosyo. Di kan ana mo guna day. Ako mahimo sa akong instrumento ninyo kay pamilya kay daghan may ang pamilya nagbuwag karon nga di binamayo ang pamilya magbuwag labi na kasado. Kasado mo no Ginoo na hiusan nyo. Kay tilde do aspart gid. Ya. Pasensya ang pagpaubos sa mga tag-usab. Ano mag-away sila? Ano mag-away? Yung basa-basa kag Biblia. Gasi ni pa. Nagbasa kag Biblia. May Bible din. Kana day kang kuan Agustin. Kasi Agustino gasi na pa kay wala Ha? taas. Kuha diretso. Ha? Kang Agustin day. Asa may Agustino? Okay na ba? Kasi nang kisa ng Bible. Asa man? Kanang puwa ba? Asa po wana? Kani gud. Ay kana ah. Udagin man na uy. Hindi pwede may basahon. Udagin na rin na. Pwede mong basa na. Atong dako nga Bible nga sa iya. Mas Spanish. Nam di Kuha ka Biblia. ng rosaryo ko anak. Divine Mercy. Papa. Papandag basa-basa sa papa ba? Basa-basa sa Biblia pa ba? Bible papa nga. Di ka klaro pa? Klaro ka sa kuan. Klaro Wala kay gawas papa. Katara. Ato ito rin tayo kaon. Ere. Papa, ang rosaryo sapat siya. Ha? Sabot siya. May nun. Sabay. Wala, di ba? Uy, kaon. Na. Okay. Kawan. Undong. Iyo. May ba? Kaon. Dagan na kay mga pastor nga, Kaon mga pastor leader ba na convert sa Katoliko. Okay, Sa ano? Father Darwin. Daghan man. Kuya bay mo. Tawa na sa papa magdebate.
Ingaw siya. Kanan lang tanawa day. Ha? Kanan lang tanawa permanente. Ha? Darwin. Kanan lang tanawa kang super Ano hindi. bitong tanaw? Naka-follower mo ko pa sa YouTube. Subscribe niya. Kaon siya. Hmm. Kaon. Hmm. Yes, Tio. Tio, bless. Ingatan para Darwin na Yeah. sa kababae ba? Kuan siya itong demonic pa. Ang ganto. Gikuan siya sa kanang murang gikuan siya sa yung lawas, panito niya lawas, ibutangan nag-uwil. Tanawa ang mga Mahira nag-uwil, hingong nawa ang mga itong tanawa tanong tuog padadala na si Engkanto na ibog niya. kisa. Kang tanang tuog ni padadala Ay, ba? lagi. Dagham kay isgutan ng bahin sa Engkanto gud. Tanawa yang tanang kuan ba tuog ngadto sa mga kada parish. Katong kuan niya kana naminaw ko katong mananambal nga bang igayitan nga mananambal. Dili siya madutlan o sundang bala. Ang nadutlan na niya ang katurang uwil. Ikusan siya sa silingan. Mga bitaw. Meron ka. Ano? Kaon mo siya. Kaon mo siya. Pinangga mani. Siga-siga mamata. Kaon. Wala kaon deh. Wah. Tugma. Sa Gabriel dyan. Tuwag mo lang. Mata oh. Kaon. Kaon. Pero kaon ano? Ikaw ay instrumento kuya. Mga gani. Tabang na. Anak ko lo, tiga ito kanang panalit ako anak ko sa katao nga instrumento matabang na mo sa among ka Mungit. usanay ka kanang sitwasyon karon nga grabe ka struggle meron. Gidungog kampo eh. Dungog. Kay ni CS Daniel ibo ra gi ko ano. Pila lang. Bayad sa kuan. Kana saman? Gidungog Data pagampo. mi sa kuryente. Kana saman? Karon? Si igo pagkuan got dos 1.5 ra si niya. Andos kanang 1.5 bayad sa siya kauban 500. Lagi pon choking. Utang 500. Lagi man sa choking. Plano mo siya makuan nang tay usasad nga dako sa kay kuan. Gidungog pagampo eh. Kanang parking ba? Dihan lang desire. Gamay sweldo ang kuan shopping. Bintahan okay lang kaysa ako nga. O permanente Dili man. na may kuan parking nga wala labot sa sweldo sa agency. May parking lagi Ang nga. parking Init mo kayo. Dili daghan mo kay ang parking. Init mo Ang kayo. dili ang parking ba daghan nag ang tagiyaan na dato kayo. Sa usa ka kuan pila to pila yung mga income sa tagiya pa. 20 mil. Kaya katong ipabantay ito. Nakapalit na og alahas. 20 mil. 5,000 ang kita sa usa ka adlaw. Hindi nga. Simundang na siya dito pit. No lagi. Tindahan kay siya ato. Dihan hindi nga kauyon kasi kay libre ng mga kaon. Dili maganuhon na man siya nga dili kaigo ang kwarta dira sa Diyo kaigo ko ay kuwang namo ko kay. Pila man adlaw. Ala ko ang sweldo daw niya 8,500 na. Pila? Musii pa siya. Pila? 8,500 man as iman na ba? Kitsinas nakuha ang bag 1.5 nahimo ng kuan. Nahimo ng kuan 6.5 no. 6.5 gamay na lang na nanapa may utang sa PO. Ito sa kuan 1,000 kuan ta kuan pag SS gamay na lang din ang utang na mo. Sus, ubang ra. Simba sila Ako may matulog utang kamay. ni Ani karong pizza GS gani 1,600 sa cellphone. Wala na matulog Sige kamay. na, makuha na masulba din. Salag lang sa Ginoo. Simba. Salag lang sa Ginoo. Wala na kamay sila. Napay shopping. Simba na. Shopping rap. Gamay na mang utang shopping. Idong. Cellphone dyan tako. Cellphone. Simba ka. Dao to sa kantar lagi. Kanta rin yung race. Dakuan. Di na ka mag-away. Pag panagsal sa mag-away basta magsimba ka. Tagso. Galit ka sir. Kaya simba naman. Buto. Kaon na. O kaon na. Kaon ba? Kaon. Eh paano? Luto naman to. At nakipaan na. Gusto ka ba kaon? Luto ng kanon. Kanon maluto man to.
Oh, Undong kao kapit mo day. Gabi nga. Sinonggo man ni si Ondong Gabriel. Bless ang tiyo. Bis dia. Kaon ka? Kanon lang day. Kanon. Kaon siya ma? Awang wala siya kaon? Wait pa niya po na. Kaon ka? Wait pa niya po siya. Wait pa niya po siya po. Papadaya niya duha. Dira na. Kaon. Pagdag kuan da, limot sa vlog. Nalimot ko sa kuan sa tawag na tong Mingo float pa. Ano to? Limotog daw. Saan to? Papa Utang ko sa yan. mga. Ito ko yugan mo sa papa. Sa? Pisal ba? Yugan sa papa ko pisal niya. Siguro ba siya inom ra ba? Straight. Sabi ka na mo inom sa papa. Pisa ka mo. Galma mo. Gusto yung mga saa ba? Gusto yung mga saa pang? Oo. Ang pisal bang? Pwede mga ako nung sa mo simbahan mga pisal ako kan ilister man pare. Una-una kag laing babae ana bang? Ilister. Nya kuan ana bang una laing babae di maayo. Waman, ganoon na. Nya kanang kuan kanang Waman. si tawag gani kanang Guwang wa naman. dili bang sige inom Ano Ya. bay mga Ano ka na? di ba sige inom. Nya grabe bakak sige pamakak. Grabe ko rin baka akong bako. Wano ko magkat ko tayo katiguan naman ko. Ano pa Hey, naman? bagay, dawata pa. Kung bisa gyapon pa non sa pa. Wano Mas na. magasa kas Ginoo. Wala lagi. Ang kuna na ba ang kuna Biya da. ko sa bakat ko. Mara dili Sus, makuha na masam ka din. pa. Ay pag story ni Bia pa kay ang demonyo man ito. Demonyo pa, sa ka pa. Ako nagsaba, isulti ginas pare. Yes. Kaya ang Ginoo niya na bang Ginoo sa Divine Mercy Chaplet. Nagpakita ang Ginoo kang Sister Faustina Oo. na pasalo kaluyan niya katong mga udangop sa kumpisalan. Oo. Di ba, yung kumpisa gani. Ang tanong sa ikupisal na ko. Kumpisa gani yung mga wakibak dagam nga baka. Wala lagi. Dawatar gani. Wala lagi karon mana ko si pamakat pero ako isugid ang mga musala. So good naman. So nagparahon ba karon na ako isugid ang sala. Mana na ko musigi panghambog ron. Di Kitiguan ba ko. wakag. Wala lagi may bakag kay ko dili jam na. Ako Di ana mo yabot. Galag ka. Ilis na ako. Ilis na ako. Hmm. Nahulog na kaon dong. Hulog kaon niya. Mga pangdawot, istorya di mayo naman. Oo. Papanglibak. Ang daot eh. May wala. Butang-butang no. Oo. Hindi may bitaw. Di ba kasimbag Domingo dako man sa kasimba-simba tingnan. Simban mo lumingo. Simba ka? Hmm. Kasa di man kasimba. Kuano? Kasimba ni gaday? Simba ko kano? Kana gid simba gid yung pagkuan kay tagsar na sa oras na pangayos mo. Pare or minister. Pare yun. Kasi kagdano mama. Oo. Bagong pare ba? Pare. Bako na pare sa kuan. Dalhan yung mana kay kamu usawa ra. Umi mana sa natumagis mana. Umi mga bana ang babae naman to. Ikaw ba mo siya? Hintay niya na day. Anok man na uy abang. Hintay Kay niya. pan dia. Dia ba? Ikaw ba siya day? Ikaw ba siya? Sugari daw. Sugari, ikaw ba? Sugari din, ikaw ba niya day? Okay, ako. Gutom na si Ondong Badudong. Sige ba? Si Ondong Badudong. Gutom na. Manos na maglalis eh, Intay. Pastalot kaya. Simbal sa duha. Linaw ni mon honaros mi. Ya. Ubos ba siya? Danjo siya saya kung kami na. Sila. Anak na kan, yung simbal ba? Ubos sa siya. Ah. Ay. Dara oh, yan mo abang. Ikuan. Muka o bagay siya, day? Muka o bagay dia, eh? Tara dong. Mama yun, bingkot mama yun. Ay, dra dia.
Daray mo, daray mo. Daray mo. Dira. Dira. Kayo pa. Binawan sa manok. Wala nga manok. Di mo may ngipon na. Manok ba? Dili. Bit-bitan manok mo. Oh, sige hatan. Di siya binawan sa manok. Kikingin ko na yung taon. Manok yung tuyo. May pande niyo? Iya manaanaon. May pande man. Kupter man yan. Yan, bukog sila yun ay. Adi na. Parang manok no. Kupter man yung manok. Dami yan. Kasi ito sa kababa, init yung lawas. Di ko siya kasabot. May struggle to. Mister guys. Kuan niya. Kada rawon, di na siya nga. Kasimba ka taga-kuan para makuan dyan na. Magrosaryo ka na. Isip ka. Wow. So, man ni kuya, kuan man ni, kinuwaan man ni. Dili. Kinuwaan? Sige, takan. Lagi putlan. Oh, Paya. di pa ito. Wala, kinuhaan gud. Putlan. Kitor mo ni. Kuan na rin Kamot Sa mo yung na kitor. putlan. Kamot mo ka. Wala na putli. Kana di ay. Kuhay lang na, kuhay bang. Putlan, klaro kayo. Kuhay ra na bang, kuhay. Yan. Ngul ni. O kuhay bang kanang pinutlan, kuhay ba na ma? Inkim Kuhay. din. Ano ng papa? Ha? Madman. Oh, mapait no. Apart na pa? Ako asa kapart. Ito. Ni gabi naman kuyo. Kuya dira, karon dira May deh. kuya, may tao sa ako. Ampo, sangpit ang hibalantay. Nagailan mo tao sa ako tanan re. Di ba, sangpit ang hibalantay bang? Mo. Ampo ka. Oh. Lagi. Ampo ba? Ampo sa? Yo. Ampo sa ba ang hibalantay kun siya? Ay pilmin mo ampo. Karon ba? Karon. Sin Michael. Karon ba ampo? Ako Sin Michael ra sin mo. Karon ba ampo? Do. Do. Ato ron sa altar ko yun pa. Kaon am. Sin Michael pa. Tawag Sin Michael. Kini may tin mo rin. Malit di ko Sin Michael ra. May tin eh, ang anghel. Kasi nga na eh. Ga ina. Ina ba? No? Angel of God. Di ko kamama. Di ba Angel of God, my guardian dear. English di siya kay bawa English. Ina ang hinga balantay bantay ko ganun ay. Di ba ang hinga balantay bantay ko ganun ay. Ang mo balantay. Bantay ganun. Hindi kay kami dalag man. Ang tulad ka ko kami may kabi una. Hindi kay kay disgrasya. Yun. Mas makutrada. Kesa si. Papail. Ikaw nga mas makutrada. Ladon ko Kakaon siya. taw niya. Ladon.